touch my nails. It's too nice. Han. Adto gani sa Bata na no. adto gani sa kuan Ang Han. mga bata na Sa pa no. YouTube nag-live ko. Ano yung ads mo? Wala pa magpa-ads ko diri. YouTube. Diri ko mo kuan na restrict ko sa kuan or Facebook. Oh, wala pa rin nabalik. Nawala ng restriction sa kuan pero pinahanglan pa i-review. Dugay pa. Ala, bawal ay ko magkuan ni Sulti about ana. So guys, we are here now in Ano sa'yo mga CDO. banda sa Ano sa din ni Danihan? Upol. Opol? Dito na nata ka mag-live sa kasada. Tala, kuyog tam. Dito. Tala ma. Yun yan na. Maglungag ko kay aron man, to tas ubos. Ang bisa daw. Kasi ubos ma. Kasada. Ah. Basta to. Ang sa kuan ko anak. Ako ilang taon mo ba? Ako ilang taon. Ada kisah nak ma? Isa to? Nadili lagi makita nga naka-live kuan. Wait. Just look like me and Ate Gile. That is that me and Ate Gile. Kaya na. Meow. Ah, lahi na dayron nahan. Magbagi akong kuan. Bobo, wake up! Eh, sa lampis mo ba? Ma'am. Hello. This is today. Ayaw pinakuan. Ba. Ayaw pangawal dito. Han, tawa kong nails, bawal nilagtan. Saan eh, taot? Locks. Look at my nails. It look like ugly. Ma'am? It don't look nice. Doesn't look nice, baby. It just, you know. Okay. Bye for now, guys. Ambito nakbi kay adto ko sa